usa ka dakong tindahan sa dakbayan sa Digos, wala kuno gipasulod ang usa ka tawo nga gusto mo sulod ana kay paliton tungod kay wala siya CCTS gikan sa City Government of Digos. Matod pa sa post, nihilak daw kuno. Kaya daw pasudla, wa daw gidawat sa usa ka dako nga tindahan. Usa ka tindahan ning dakbayan ang iyahang CCTS. CCTS na naman na diyang QR code, no? Imo ang QR code nimo. Wa daw ata kay ang gipangita daw ang CCTS nga gikan sa City Government of Digos. Karon ang atoa dinhe kung tinuod ba ning post nga mao kanay gibuhat sa gwardya anang tindahan na, ako na lang i-mention ka mao man ni naa sa post ang Pure Gold. Ang gwardya kuno din ha, wala kuno gipasulod katong usa ka gusto mo sulod din ha kay ang iyahang CCTS gikan sa probinsya. Di daw nila dawaton kay ang ilah lang daw dawaton ang CCTS nga gikan sa city. Ang unang pangutanan niya kung tinuod ba na nga post. Maunay amo ang adtuon karon. Palit-palit ta dito niya Dods, no? Kasi magpato tag Pure Gold, malit ta dito kung sa kay sulayan na to kung di ba kita pasudlon. Kung kaning ato ang CCTS nga probinsya ang ato ang ipakita para ipa-scan para makasulod ta. So ang una pangutana din na kung tinuod ba na nya naingan ang nahitabo. Ikaduhang pangutana kay kuan naman halo-halo naman ang mga kining komento sa mga tao, yung ba nga ang Digos City sakop magyapon na sa Davao del Sur, 169 municipalities maning Davao del Sur. So nganong dili man pwede. Dapat yung nangutana, unsaon na lang datong tagalaing munisipyo, kay Tagapadada, Hagunoy, Santa Cruz, Bisag Asa, nga muadto sila dinhi sa Digos City. Dili sila kasulod. Yan natural. Wala man sa CCTS from the city. Ang ilaharaman, CCTS nga gikuha nila sa Davao del Sur. Manay ikaduhan na tong lakang. Makuha na to ang side sa city government kung tinuod man lang galing nya naay ni hila kay wa nakasulod sa Pure Gold. Tungod kay wa pasudla kay wala siya gipresentar na CCTS nga gikan sa City Government of Digos. Una na itong buhaton din ha, ato siyang sutaon dito sa Pure Gold, how true it is na wa sila nagpasulod. Okay? Okay, para na ako, kay CCTS sa city, okay. Kung wala kay CCTS sa city o CCTS sa province, o ana, okay gyapon kay under man tani probinsya ha. Pero dili gani ka pasudlon kay ang gipangita gyud nimo CCTS yun sa city. Dili pwede na. Tapag yapoy ubang mga establishmento nga wala pa magpatuman ni ana pero hopefully mga karong simanahon na magpatuman na sila ning contact tracing system. Naay mall nga wala pa no ang gipangita pa mga quarantine pass lang gyapon. Oh, matod pa din sa post ni Ruby Go sa Facebook, akong pag-umangko ni adtog Pure Gold gaganiha kay naa siya'y buot pamaliton. Wa siya pasudlag kay ang iyaha kuno daw CCTS kay gikan sa province of Davao del Sur, dapat daw gikan sa City Government of Digos. Isa raman ang system ana tanan. Diba? Kung unsa ang ordinance yung patuman sa province, maumampod unta ang subayon sa matag lungsod. Ani na karon og daghang mga komento para atong mabalance ni. Again, ang akong giingon dire, una, kung tinuod ba, that's why giadtuan karon sa to ang correspondent reporter ang maong establishmento para sutaon kung usa ka tinuod nga di sila magpasulod gamit ang CCTS nga gikan sa Kapitolyo. Karong mga taknaa to dawaton ha para matagaan na nato gamay nga solusyon ang katubagan kining mao nga giisgutan na isyu kalabot aning
si CTS ato dawaton kay nakakaroon dito si kaubang Warren Abali ato sa tao kung nana ba siya dito sa maong establishmento. Report. Ren, Yes, may buntag. may buntag asa man karon dapit Ren. Nakasulod yun diri sa Pure Gold no nya atong gihinabi tong gwardiya. Oh, Klaro ka diya, bro? klaro, loud and clear. Nakasulod ka sa Pure Gold o niya, ginabi ni mo ang gwardya o sa inyohang na istoryahan. Gipangutanan ako sa bahin atong CCTVs, wala pa man daw sila mag-implement ana. Ang ilang gipangita dire kuan lang una kaning kini bitong quarantine pass. Kung wala kay quarantine pass kining work certificate nimo or kaning company ID. Company Nya, ID. mag-logbook lang ka dire. Nya paan kag temperature makasulod na ka. Nakasulod na kay ko gikan ko sulod nya ligawas lang ko ron. So, kung ipakita nimo si CTS, dili sila madawat na sa Wala pa daw sila scanner daw. wala pa scanner. So, wala pa sila di- scanner. Sa mong knowledge rin, sa pila Pure Gold Dres Digos. Sir, may Pure Gold. Amot lang kahapon no sa uban. Diri naman ako naibalan banda sa may Rizal Avenue. Ikaw, Dudes. Sa to pa rin, kung kana nga isa ray Pure Gold din sa Digos, sa to pa, dili tinuod ding post Pangutano karon daw na kung sa gwardiya. Sir, Pangutana Pangutana. daw. Oh. sir, pinakabuk Pure Gold Dres Digo, sir. Isara daw, sir. Isara daw, kabang mic. Oh, aware ba sila rin atong nag-viral sa Facebook nga na daw ni Hila kay wala pasudla? Pwede ko interview, sir. Aware ka atong sa kwan, sir, katong nag-viral sa Facebook na nagawas? Kabalo ba ka Oo. ako? Wala. Kabasa ka. Wala siya kabalo po dato kabang mic. Wa sila kabalo. Oo. Sige. Okay. So, So at least, dili- pamatudan na to nga dili tinuod kuwan, to. Dili to tinuod to. Maklaro po na to ang ilang kwan ba site. Okay, sige. Ren, salamat kay Ren. At least kana klaro na okay na stuan na nga ang gwardiya mismo nagsulti nga wa pa sila karoy scanner. So dili tinuod to ni kalat na post sa Facebook nga wa nila gidawat ang siste. Susugnod-sugnod ra to, Ren. Mao gid. Okay. Daghang salamat na Kaubang Warren Abalye sa imuhang report. Sige, salamat kabang mic. Okay. Sige. Klaro na ha, mga Digosenyos ha. Napamatud-an na karong adlaw ang fake news to. Kaya mismo ha, nada dito karon ang atong kauban. Isaray Pure Gold sa Digos, mao to pa sa Guardias Pure Gold. Wa pa sila scanner. So how come nga mangita sila DSCCTS sa city government? So sugnod-sugnod ning klaro ni. Gichat na nako ning nagpost. Wa pa ko gireplyan kung sa katinuod. Okay? So stop na nato ni wa na mga sugnod-sugnod kay nanapoy magdugang-dugang ana. Ang tinuod di ay ang Pure Gold. Wala pa sila scanner. So pwede manggud na kay CCTS sa city o di reserba nimo sa province. Ano ba? Kaya nahitabo man ko din naghimo og CCTS sa province nga naghimo po ng city. Nya dili na pwede mabawi sa city kay nasugdan na pud nila. So ilan na lang ipadayon pero wa nagpasabot ani nga dapat usa lang gyud. Dapat ang sa city lang gyud inyong gamiton. Pwede ang sa province. Kung kamo taga Digos na amoy CCTV sa Digos kay nasugdan naman na, pwede na po na. O pwede na po na CCTV sa province. Dili pwede nga kailangan kung sa Digos, CCTV sa Digos lang yun, dili pwede sa province. Kung saan man ito tagalungsod niya mo anhay din ni Digos, di sila kasunod. Kaya natural, di man sila ka pa-register og CCTS, kaya di man sa taga Digos. Di ba? Muna yung punto niya, so kanang post niya ni kalat karon sa Facebook, di na tinuod. Good day, naunsa naman ang atong mayor, oy, wala naman magsubay sa itong probinsya. Wala man mituman sa balaod sa gobernador. Hay, naunsa naman tao ni, oy, Ate Berlita ni. At least naklaruhan na to, Ate Berlita, nga para na ko fake news tong nikalat sa Facebook. Yantuan na dito, Pure Gold. Nag-ingon, wa pa sila scanner dito. Wa sila kabaluan ng nag-viral din ha.